Ana-ana sa 56% ang natapos sa pagtukod sa multi-billion pesos nga Panglby Bridge Project kon PBB. Kinisibo sa gipahayag ni Emil Sadain, Undersecretary for Unified Management Office sa Department of Public Works and Highways kon DPWH. Kahinumduman nga dili pa lamang dugay nga mibisita ang Undersecretary sa construction site kauban sa mga project directors nga sila si Sharif Madsmo Hazim ug Benjamin Bautista. Gidugang nini nga gumikan sa mong kahimtang nga hingpit nga matapos ang mong proyekto sa Disyembre tuig 2023. Ang pagtukod sa nasangpit nga tulay gipangunahan sa Namquang Engineering and Construction Corporation kauban ang Kukdong Engineering ug Construction Corporation o Gamwang Construction Corporation. Nasairan nga ang mga kontraktor migamit og modernong kagamitan o mga teknik sa engineering aron mapadali ang konstruksyon. Ang PBB Bridge giila nga pinakataas nga tulay sa Mindanao. Usa sa mga proyekto sa pagpalambo sa infrastruktura sa DPWH nga makamugna og trabaho alang sa makatawhan nga siguradong makabag-o sa ilang ekonomikanhong kahimtang. Kung hingpit na nga matapos ang Panglby Bridge, makunhura na nini ang pagbiyahe sa Tangub City, Misamis Occidental ug tubod Lanao del Norte gikan sa 2 ka oras ngadto sa 7 minutos. Neptali Batulinyo, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe.